adlaw nga among gihadlokan, gibawong ang imong tingog nga among gila. Apan ang imong ngalan nagpabilin nga kusgan, lider nga matingod anon, walay kahadlok sa tinuod ug hustisya. Ikaw ang paglaong sa masa, pundasyon sa katahan nga nang hinahanglan ug tingog. Bisan sa peligro wa ka mo atras, baruganan mong ligon dili matugkad ang imong gugma. Sa imong pagpanindog kami nga bansay, sa imong kaisog kami napukaw. Mobarog ang katawan sa imong panawagan, dili nimo mapungan ang kamaturan. Bisan pag-ikuha kanila, hustisya among ipanawagan. Para sa imong sakripisyo nga punog gugma ug pag-alagad. Kung kini akong pakigbisog para sa katungod sa mga katawahan, mao'y hinungdan sa akong kamatayon. So be it. Imong pulong among singgit sa kadalanan, hangtod ang tinuod mo hayag ug ang hustisya'y makabot sa tanan. Moabot ang adlaw nga ang imong damgo, musidlak balik sa matag katahan nga imong gialagara. Dili mawala ang imong